Of course, paisgutan nato ning dato. Kung saan pagsulod sa gingarian sa Dios. Well, kung may tagingarian sa Dios, Ginoo ra ginasayod. Pero delikado ni mga dato. Tayan nato ni. Kay nga naman, unsa may nakapait ani kung dato ka, agad kitag mga kasinatian, kabahin sa mga dato. Kasagaran man good og dato ka, it seems to you that kung inana inyong pamilya mo ra og wala na kuwang, it seems di na ka manginahanglan sa uban, or okay ra gyud kaayo bisan why Ginoo. Kay it's okay naman kung kaayo ka. Kung mo ni bantayanan kaayo nato, ilabi na sa mga dato. So unsa man ninyo alang kaninyo kining gitawag nga pagkadato? Kasagaran nato dili tanan nato ma-generalize kining kinabuhi sa mga dato, no? Kay dili man tanan dato, ug dili pud tanan pare-pareho og kinaiya ang mga dato. So, sa eleksyon ani alang kanato nga nagtudlo diha sa pagka-Kristiyanos. Una, kining kalisod sa pag-angkon sa langit. Kay si Jesus miingon man nga lisod alang sa mga adunahan ang pagsulod sa gingharian sa langit. Kasabot niini nga ang kalingawan sa mga material nga butang mahimong babag sa atong espirituhanong pagtuo. Diba? Mao man ning kasagaran nato kay mga malingla man ta. Labi na kung dato ka, yes, you can do everything you want. Bisan asa kalingawan. Okay, dili na siya problema, dili po na siya sayo. Pero since kay kining money o magyud ano bahandi, mura maguna siya og usa na siya ka tool for us nga mapasayon ang atong paglihok-lihok diri sa kalibutan. Kitang tanan nangandoy nga mapasayon ang ato kinabuhi. Pero sa kinabuhing Kristohanon, bantayanan sad na siya kay mahimo man na siyang babag. Ang imong focus na lang diyan sa mga kalibutanong bahandi. Mao na dakong problema kay mahigugma naman ka sa mga bahandi. Mahimo na kang dato. Kung adunahan ka na, mamahimo ka ng posibleng mas mangit pa kagdaghan pa. Kay tendency ni ana, mahimo kang gahaman. Focus na kakaayo diha sa kalibutanon na kaayo imuhang panglantaw sa imuhang kinabuhi niya. Sa imong pagkakristohanon, mahimo na siyang apektado kaayo. Okay? So, mo na bantayanan. No? Kinahanglan ipasabot na ang kalingawan sa mga material nga mga butang mahimong babag sa espirituhanong pagtubo. Tinuod gyud na siya.